Mga isun mayong gabi, nanda na to sa atong programa sa Katinawan sa Pagtuong Katoliko din sa DYRF Radio Puwersa. Atong ablihan sa pagampo. Sangan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Diyos lang itong amahan, pinagisingan ni Jesus among gipangayo ang lamdag sa Espiritu Santo nga samtang magtuon mismo mga pong o Diyos amo ning makatunan o makapambit kami sa uban alang niyadtong mga naminaw o buot makakaplag sa malig-on nga kamatuoran pagpaniguro sa atong kaluwasan. Ginoong Diyos, ihatag ang kalinaw sa kalibutan, daghang mga nasod nga daghan na kayong mga nangamatay, both partes. Marang usa ka Cardinal mingon, no one will win the battle, but all are catastrophic defeat. Ang amaong Cardinal mingon nga way mananaog sa gubat, pulos yun kapildihan tungod sa daghang mga matay sa matag masigkapikas o maangin ang uban kawa mapil sa gubat. Ginoo dunggang among pagampo alang sa kalinaw sa kalibutan. Huwag sang ipangayo, mahal na Diyos, ang pagampo sa mahal nga inahan, Santa Maria Birhen, kay ang pangalyupo nga to siyang anak ng Jesus, dili man balibaran. O mahal nga inahan, among itugyan kanimo, sa imong mga pagampo nga mong labing gikinahanglan sa among kalagug lawas. Kining tanan among ipangayo, sa ngalan ni Jesus, Ginoong manunubos. Amen. Sa ngalan sa mahal, sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Maigsoon sa makausa hatag kami o mga panghimanaot, panghinaot, wish and desire nga ang naminaw makabaton usam o pagbukas silang kasing-kasing aron dunay makatunan nining atong talumanon nga katinawan sa pagtuong Katoliko. Pero sa dili pa ato sa ning tubago ning pangutana sa atong igsoon nga asa man ay makita kining libro ni Mosok nga Armadura Divina, katinawan sa pagtuo, kaagis mga santos, taming argumento bibliko o kining katinawas pagtuo English version, Defense of the Catholic Faith. Ang inyong pag-atubang sa Cathedral Cebu, gatubang tas Cathedral Cebu, dapits to nga day museum niya sa silong na ay Archdiocesan Book Center na day ma-display ang atong mga basahon o daghan kay mga igsoon natong nalipay taga Mindanao, Visayas nga mo ni good sa Cebu aron pagkupot nining katinawan sa pagtuong Katoliko o kining Armadura Divina kaagis mga santos. Kanya mo abi-abi ninyo mao si Brad Juanilio Bernaldo. Iyang kauban si Sister Lorena Gabini o si Annalyn Hilbulingo. Nya dunay numero sa ilang landline nga makontak kung gusto mong magpaandam sa palitono ninyo nga nindot nga mga basahon sa kaluwasan. Ang 253-3642. Balik ko na to. 253-3642. So muna itong ipaybaw. Itong nangita sa itong libro, hinauton nga makaplagan na ninyo. Hindi na mo masaag. O sa dili pa ato sang greeting sa atong mga kaigsunan, atong social concern diya sa Talisay City, Cebu, gipakatap gyud ang daghan nga mga proyekto para sa tanan. Mga Kristiyanos nga Katoliko o mga Muslim, mga non-Catholics, giapod gyud gipada ang mga proyekto para sa mga kabus. Yang nanguni nimo si Samsam Gulyas nga atong batan-on makugihon nga mayor og may gugmaon sa makabus. Ya
Ang kabulig niya mausad ang iyang mahal nga kapikas nga mao siya Congresswoman Golias sa 1st District of South Cebu. Pusa naagyod ang kabulig. Ya, umanini ang Vice Mayor si Vice Mayor Honorable Chuy Asnar, Honorable Richard Choy Fernandez Asnar. Ligdong buutan mapabsanon kay nga Vice Mayor. Kanya, kuyog nila, hugpong gyud sa pagtinabangay, mao ning mga councilors. Honorable Digol Golias, Maning Cabriana, Rudy Cabigas, Danilo Caballero, Gail Restauro, Ferdi Rabaya, Atty. Rocky Baas, Alito Bacaltos, Dexter Daan, Fi Ilanan, Josefina Conchal, ABC, o si John Restauro Iski. Mga hiniusang tinabangay na moabot yun ngadto sa mga balangay, mga kabus na itong mga igsuon. Niya, ang mayor gan nagkadawat og awards sama sa Asia Pacific Luminar Award. Kadawa, Seal of Good Governance and Youth Care Development Ordinance. So, daghan nga mga gihanlan natong awards tungod sa hiniusa nga pagtinabangay. Kunya, ang ato sang greeting sa ato mga igsuon, labi na diya sa San Fernando, ako amigo diya, mao si Brad Sulping Alkiri, giyang gapikas, nga bulig kayo sa Caritas, bulig kayo sa mga kaparian. Senior Buboy, ya si Padre Milton Medida, o si Alior Villar, pare yapon. So, kini sila naghiusa. Iapil na to sa itong mga greetings pag-ampo. Si Sister Emily Albano, si Sister Fee Barino, nga kanunay isang nag-ampo para kanato, o si Brad Janjantan, sa Osana Religious and Educational Supply, George Turipil, Julius Lawas, niya, nga itong mga kaubanan ng mga Catholic Faith Defenders tanan. Kaya karon mo sugod na ta sa atong tulumanon, atong unahon si John Porca. Salamat Brad Chok, mayong gabi kanimo. Labi na diya sa tanang nagpaminaw na to, ug labi na gyud sa hindang bag-o na tong nahumang seminar Brad Chok. Nya dako nagkalipay ngarkadto ta labi na sa tong pare diya nga si Father Jerry Moso ug sa kaabag niya diya labi na si Brad Binhamin usas mga butanong bata nga may tabang yun diha pag pasiugda ng kalihukan. Ug sa tanan natong mga speaker, labi na sa Judge Julius Ubos ug si Brad Gato, itong presidente Matalom, si Dudoy. Dudoy. Oo, salamat Brad Chok nila kasi na makugihon nga pagtuon. Sa akong nanay diya sa Malapok, Maasin City, Malapok Norte, Maasin City, si Nanay Pining, ug si Tatay Crescencio Dolorito diha. Mayang gabi kanyo tanan ug sa tanan natong nagpaminaw. Pangutan na Brad Chok nga atong nasugatan nag-ingon man. Walay magkadto sa langit. Walay langit matud pa sa mga saksing Jehova. Dunay bagong yuta ug bagong langit nga diandam sa Ginoo human sa pagkabanhaw matud nila. Unsa may katinawan ani Brad Chok? Wa day langit. Mga ito katinawan niya na may yun nga mupakli tas balang kasulatan. Una diya sa awit panultihon 8 versikulo 7, ang Diyos mingon nga akong mga pulong-pulos tinuod og kamatuoran, walay bakak matod pa sa Diyos. Ya sa San Mateo 6 ngadto sa 11, gitudlo sa atong Ginoong Kristo nga dunay langit. Sa magampo kamo ingon ini, Ama namo naa ka sa langit. Sa balang kasulatan sa Juan 14:28, mingon sab si Jesus nga, mabot ang panahon nga mubiya ako kaninyo pero magpabilin
ug muadto ko sa amahan diya sa gingharian sa langit. So, ang kasulatan nagpahibaw ka nato, doon ay langit. Ngayong kamatay nato, ang atong kalag espiritu hukman manayon na sa Hebreo 9:27. Kini gitudlo sa kakaraanan nga human sa kamatayon, hukman rin ang tao. Busa kay hukman ng tao, mo na gisulti ni Solomon nagsuwat sa Ecclesiastes Kapitulo 12, versikulo 7. Gingon nga ikamatay sa tao, ang lawas sa tao mo balik sa abog sa yuta ilubong. Pero ang espiritu mo balik sa Dios. O hukman na yon tagsa-tagsa. Unya sa pinadayag 6, versikulo 9 nga to sa 10, giklaro na yun, litra por litra. Nga nagingon nga nabling kalimang silyo sa langit, nabli, ug nakita ni San Juan Evangelista ang daghang makalag nga mga martir, daghang makalag nga tuwa sa langit nagadaig sa Dios samtang ilang lawas ni katap sa yuta kadaghan libo kalibo kay gipamatay sila. Pero hay nang ilang kalag didto sa langit uban sa Dios, nagdaig sila sa Dios ug nagampo pagani alang kanato mga buhi kadtong makalag sa nangamatay nga tuwa na sa langit. Busa, dunay langit. Dili na tinuon nga way langit, ikamatay nato. Hinoon sa Adlaw sa Panudya, mabot man ang resurrection pagkabanhaw sa tanan, aw lawas nagkalag ang hukman sa Ginoo, niya kadtong makalag nga buutan, adto na sa bagong langit, bagong yuta, nga ang Diyos yun mo'y magbuot. Samtang makasasala, lawas nagkalag ang muadto sa impyerno. Muna atong tubag sa pangutanan ni Brad John Porca, atong tagdon si Brad Rudy Racasa, ang Master of Bible Contradictions. Salamat, Bradso. Ug maayong gabi sa tanan yun natong mga listeners ng atong programa, katinawan sa pagtuong Katoliko. Labi na gyud sa Bamboo Village, Basak Pardo, Cebu City. Nila ni Ronnie Reyes, Armando Gorgonio, o ni Laika Racasa, o ni Engineer Bongbong Lambong Racasa. Maayong pagpaminaw kanatong tanan. Karon Bradso, artas kasulatan Bradso, din sa Ecclesiastes City 20. There is no one on earth who does what is right all the time and never makes mistakes. Dinhi sa kalibutan, walay tao nga nagbuhat kanunay og matarong og dili gayud masayop. Ecclesiastes City 20, klaro kayo nga nis kalibutan ang mga tao. Wa gyud tao nga kanunay matarong kung dili masayop gyud ang tao. Makasala gyud ang tao. Sa Juan 8:40, Jesus said, "But now you seek to kill me, a man that had told you the truth, which I have heard of God." Mingon si Jesucristo, apan karon na nagpaninguha kamo sa pagpatay kanako, nga ako tao nga nagsulti kaninyo sa kamatuoran, nga akong hindunggan sa Dios. Juan 8:40. Sa Pilipos 2:6, sa maing balita, Biblia na kaniyon, he always had the nature of God, but he did not think that by force he should try to remain equal with God. Bisan si Jesucristo Diyos, wala siya mamugos nga magpabiling tupong sa Diyos. Akong pangutana ani Bradsok, unsa may buot ipasabot aning tupong sa Diyos Bradsok? Buot ba ipasabot Bradsok? Nga duha ni ka Diyos nagtupong? Paliw ko ko pati na og Bradsok. Salamat kayo, Brad Rudy, sa imong mayong ang pangutana. Ingno na to, tandog na to ang Santissima Trinidad. Nga tulo, dili lang duha. Doon ay tulong nagpamatuod sa langit ang Amahan, ang Anak, o ang Espiritu Santo, o kining tutulo usara. Santiago 2:19, kung nagatuo kang usara ang Diyos, husto ang imong pagtuo, usara ang Diyos. Pero doon ay tutulo ka persona. Ang Amahan Diyos, mabasa nato sa Genesis 19:1,
The Father is Almighty God, ang Diyos maong magkagahom nga Diyos. Mabasa na sa nato nga si Kristo Diyos, nagapaabot kita sa bulahan nga paglaom, pag-abot sa atong dakong Diyos ug mangluluwas. Dakong Diyos ug mangluluwas nga mao si Kristo. Tito 2:13. So ang Ginoong Hesus, Diyos gyud. Ang Espiritu Santo sumala sa Buhat 5:4-5, mingon si Ananias ug Safira nga sila mo hatag og katigayunan o salapi ngadto simbahan, pero wa nila tumana. Ningon si San Pedro, na makak mo sa Espiritu Santo. Dili tao inyong gibakakan, kundili Diyos. Ang Espiritu Santo di ay gipaila nga Diyos, pero lagi dili sila tulo ka Diyos. Usara. Unya ka ng pagtupong nila, dili na pagtupong sa unsay labing habog, labing taas, kundili tupong sa gahom. Kaysa Juan 10:30, mingon si Kristo, ako nga akong amahan usara. Bosa, tupong sila si gahom. Ang tanang mahimo sa mahan, mahimo nako, matud pa ni Kristo. Ug ang Espiritu Santo kumo Dios. Nasa Salmos 10:34, ang Espiritu Santo gipadala sa mahan ug makagagahom kay kini naglalang sa daghang mga butang. Bosa, pareha nga mahan, ang anak ng Espiritu Santo, usara ang pagka-Diyos. Lamang nga si Kristo nga Diyos nisulob og kinaiya sa tao. Bosa, Diyos ug tao nga matuod. Bosa, ang pangutana ni Brad Rudy nga unsa man ang matangas pagkatupong, ang pagkatupong sa pagkamakagagahom. Ang iyang pagkatao ni Kristo, ubos na si gahom siyang pagka-Diyos, kay labaw man iyang pagka-Diyos. Magtuko sa akong amahan, kay amahan labaw man kay kanako. Ang nagsulti nini may tungod sa pagkatao ni Kristo nga ubos amahan. Pero sa pagka-Diyos ni Kristo, tupong sa tupaparihas o gahom sa amahan. Mao na atong tubag sa may pagkutana ni Brad Rudy Racasa, niya atong maminaon si Brad Aling Bacalso, Catholic Lay Minister, nga kugi kayo pagtunga sa bukid sa Talisay, Tapul o uban pang mga barangay dito nga dunay kasaulugan sa pulong uban sa mga Catholic Lay Minister. O niya si Brad Aling, daghang kayo ang mga barangay nga atuan aron pagpaambit sa pulong sa Dios ug sa kasaulugan sa pulong. Paminaw na to, Brad Aling Bacalso. Daghang salamat, Brother Sok. May gabi kanimo, may gabi usab sa tanan nga naminaw sa Kabisayan ug Mindanao, kutob sa buton sa atong Sibian ini atong istasyon DYRF Radio Persa. Ug sa ato sa mga kauban nga niya karon sud sa studio. Brother Sok, kini at ang isyu nga sige nila gigamit sa mga vlogger sa SDE. Mas maayo nga ato ning hisgutan, although kini noon karaan ng isyu gipanubag na ni, pero mas maayo sad kay ang karaang isyu nga kaniadtong gipanubag na gasigig balik-balik unya mas maayo ato sining balikon og tubag og atong reprise ang atong mga tubag og sa labi na sa mga kakaigsunan nato nga wala pa makadungog sa tubag, labi na sa mga batan-on karon nga hilig sa social media. Mas maayo nga ato ning tubagon, Brother Sok, kay ang Roman Catholic Church matod pa niya dili gyud makasulod sa gingharian sa langit. Og lagi kay ang mga RCC kuno wa makasunod sa pagtulunan ni Kristo, kay si Kristo ni pahuway man sa adlawng Sabado. Niya kining matod pa nila nga ang Dominguista di gina sila kasud kay nakasupak man sa balaod o sugo ni Kristo. So paliho kuno, brother, so patinaw kuno bisag kuana ni kanang sige na ni gitubag, pero mas maayo sa datong balikon og tubag. Ang kaligunan o kamatuoran sa nanghitabo nga way usang nga nakatuman
sa mga Israelitas sa balaod sa igpapahulay nga Sabado. Nana sa Nehemias 13:18, bisan ang inyong katigulangan, wala makatuman sa balaod sa igpapahulay. Kano kay sa Exodus 15, versikulo 31, nga ang balaod ni Moises ilabihan kabug-at tumanon. Ya sa Juan 5:17 ug 19, si Jesus kimiingon nga kamong mga magbabalaod nga nagahimos mong balaod way nakatuman tungod sa kabug-at o pagkalisod tumanon. Kaya na sa numeros 15 nag-ingon nga way bisan kinsang mag-alsa o magbuhat sa adlaw ipapahulay. Ang usahay taon kamahan nga natandog si kaluoy tungod sa iyang mga anak. Nga gigutom, yung asawa gigutom, manamigawa siya ng uhag kahoy nga laya aron isugnod sa ilang gihikay nga pagkaon. Isakpan siya, kaya adlaw tong Sabado, giguyod, o gitag mga bato, nabuak ang o, namatay. Ang sa ragon niya, kaya namuon itong kahoy. Muna nga ang mga kabalauran nga gisgutan ni Kristo sa San Juan 15, versikulo 17 at 19, nga way nakatuman. Bosa kay way nakatuman, gingon sa kinaadman nga kung ang kahulugan o kapuslanan sa balaod muhunong, pahunungon sa nagbalaura. Kaya wa may nakatuman. Nya na sa Hebrehanon 4:12, nganingon kay kung si Jesus naghatag pagkapahulayan, dili na makisgot og laing adlaw. Wa man si Jesus magpahulay sa adlaw Sabado. Adlaw Sabado sa katao nga giyawaan, sud sa sinaguga adlaw Sabado, gitambalan o giayon ni Jesus. Usa ka babae nga nagsakit og kanser, sa adlaw Sabado nakita sa mga Hudiyo nga mga pangulo, gitambalan ni Jesus na ayo ang maong babae. Unya, usa ka bakul nga 30 na kapin ang edad sukad sa mga bata bakul. Ya adlawng Sabado, mingon si Jesus, unsa may gustong may tabo kanimo? Ginoo nga makalakaw ako. Si Jesus mingon, tindog, masaylo na imong sala, nitindog nakalakaw. Og ningon ang mga Hudiyo, grabe ra pagkamalapason. Nining Jesus nga magtutudlo, kay gilapas niya balaod sa igpapahulay. Og si Jesus mitubag kanila, wala na mo kay bao, nga karong adlaw nga Sabado, ang akong amahan nagbuhat. Og ako sa nagbuhat. Busa dili sa Sabadista ang amahan, dili sa Sabadista ang atong Ginoong Kristo. Kanang ingon sa Genesis 2:3 nga ang Dios amahan ni pahulay, dili na adlaw nga Saturday kay wa pay kalendaryo nitong panahon na sa creation kon paglalang. Kay pahunungon man na, kinahanglan maminaw ta kinsa nagsulting pahunungon. Naa sa Colosas 2:11. Ang Dios amahan na mulong, pahunungon ko ang iyang mga kalingawan o mga paghudyaka, og lakip pahunungon ko ang iyang mga igpapahulay nga Sabado. So, kinsa nag-ingon nga pahunungon? Ang Diyos. Kung mabasa nato sa Balang Kasulatan sa Isaias 14:24. Mingon ang Diyos, kung ako magtinguha, kini may tabo. Ug ang akong gipangandoy, paggatumanon ko. So, sa ipong Ginoo, pahunungon ang adlaw ipapahulay nga Sabado. Musang ipahunong. Muna naa sa Biblia, Hebreo 4:12, 4:8, Hebreo Kapitulo 4, versikulo 8, kung si Jesus naghatag pagkapahulayan, dili na magisgot og laing adlaw. Unsang adlaw ang gisgutan kay punungon man Sabado? Leviticus 23:39. Nagingon ang Diyos, ang unang adlaw, mao na ang Domingo, kay kapito ka adlaw, Saturday man. Ang unang adlaw, maungusa ka igpapahulay. Adlaw sa pagsimba,
og adlaw sa dili pagbuhat og mabugat nga buhat, unang adlaw. Unsa man ang unang adlaw? Kay kapito mga adlaw ang Sabado. Kanang unang adlaw mo unang Domingo, pagkabanhaw ni Jesus. Mo na mabasa nato sa San Juan, Kapitulo 16, ngadto sa 26. Nga nagingon nga si Jesus, 40 ka adlaw human mabanhaw, siya nagpuyo sa yuta uban sa mga apostoles. Doon ay mga adlaw Sabado, pero wa siya mosuot sa sinaguga sa adlaw Sabado. Wa siya mopahulay sa adlaw Sabado, kundi Domingo. Kay adlaw sa katiguban sa mga apostoles, misulod siya sa lawak nga tinakpan. Dito sa lawak din, dito magtigong magsimba ang mga apostoles sa adlaw Domingo. Ug sunod Domingo, mo gyapon ni tabo. Si Jesus misuod sa sinaguga, dili kundi sa balay sa mga pagampo ug pagsimba nga Domingo na. Mao na nga ang Domingo mo'y gipuli sa adlaw Sabado. Kay nitabo nga nataw mo sa kadakong pangutana nga daghan ang mo sanong, daghan ang mo kuyog sa mga 7-day Adventist kung matubag kini pangutana. Unsay pangutana? Human mabanhaw si Jesus. Timanan, human mabanhaw si Jesus, doon na ba'y apostol nga nagpahulay sa adlaw Sabado? Wa. Kaya sa buhat 13, buhat 17, buhat 18, ang mga apostoles samtang magsangyaw, matlan og Sabado, musud sila sinaguga, aron pagwali, aron pagkiglantugi, dili kay ni pahulay sa adlaw Sabado. Busa, mo na hinungdan nga baliko na to, nga daghan ang nag-andam nga mobalhin o tinuhuan nga to sa 70 Adventist kung doon mabasa sa Biblia nga human mabanhaw si Kristos. Doon ay apostol nagpahulay sa Sabado, wala gyud. Domingo naman ang ilang ibalaan. Domingo naman ang ilang pagsimba. Mo na atong tubag sa pangutana ni Brad Aling og balik tas tumakauban niya si Dennis Barquez. Daghang salamat Barsok og maayong gabi kanimo og sa tanan nga nagsunod sa ato ang programa Katinawan sa Pagtuong Katoliko. Unya Barsok, greetings nako sa Talisay mga Barquez family ug sa akong iyaan si Rosita Barquez. Maayong gabi kanyang tanan. Barsok, ako pangutana Barsok about ining bunyag nga gitudlo sa atong Ginoo. Bunyag sa Mateo 28:19-20 nga nag-ingon nito Barsok nga bunyagi sila sa ngalan samahan, sa anak o sa Espiritu Santo. Ang akong pangutana Barsok, ang mga born again o uban pa nga mga protestante, lahi man ang bunyag nga ilang gigamit, bunyag man sa ngalan ni Kristo, unya sa atua Barsok, bunyag sa ngalan samahan, sa anak o sa Espiritu Santo. Ang akong pangutana ni Barsok, unsa may tinuod nga bunyag nga gitudlo sa itong Ginoo, nga lahi man ang bunyag nga gigamit sa mga laing sekta. Palihog og patinaw ni Barsok. Mayo unas tanan nga kanang pagmando og pagsugo ni Kristo angay gyud tumanon. Kay nasa San Mateo 28:9, paglakaw kamo iwali ninyo ang akong maayong balita og bunyagi sila sa ngalan samahan, sa anak og sa Espiritu Santo. Mao na ang kaman, mao na ang sugo. Sugo gina. Paglakaw kamo pagwali, sugo. Og bunyagi sila sa ngalan sa mahanog sa anak Espiritu Santo. Sugo gyapon. Ya, dili na usbon si Ginoo kay atong mabasa sa Salmos 89:34, mingon ang Dios nga kung ako magahimog balaod, dili ko na usbon. Kung ako magahimog balaod, bisan ang pulong dili na ako ilisdan. Kana lang Sabado kay si Moises na may nagsugo na pagpilig sa turde nasa 2 Kronikas 8:13. Muna dili na balaod si Ginoo kanang pagpilig sa turde. Iya na ni Moises. Pero ang ipili gyud si Ginoo mao tong iyang pagkabanhaw Domingo. Karon balik ta sa bunyag. Ang bunyag nga gisgutan nga matud pa mao kunoy angay nga tumanon kanang naa sa balang kasulatan buhat 2:38-39 nga bunyage
pabunyag kamo sa ngalan ni Kristo. Naguna-una sila nga ngalan ni Kristo mo igamiton. Dili, kay doon na may sugo. Huwag ka ng sugo, di mo gina balhinon. Huwag di gina kinalalikayan. Tumanon gina. Bunyagi sa ngalan samahan sa Anak ug Espiritu Santo. Kanaingon nga bunyag sa ngalan ni Kristo, ang tumong ug tuyo niya na sa pagsulti ni San Pedro, paghimo og paralel, kasamahan o kalainan sa bunyag ni Juan Bautista o sa bunyag ni Kristo. Ang usa ka kasama, sugog yun nga dili mo sa bunyagi sila sa ngalan samahan sa Anak ug Espiritu Santo. Mao nang kaman, order, ug dili na nato balibaran, dili nato likayan. Kay sugo man na. Pero kadtong hisgot nga bunyag ni Kristo, dili man to kaman. That was a doctrine of parallel between the difference of baptism of John the Baptist and baptism of Christ. Ang bunyag ni Kristo, dili lang makakuha sa sala, kita magasulob na si Espiritu Santo. Samtang kang San Juan Bautista, tubig ito og pagginulsol. Mao na dakog kalainan. Mao na gitandi, pero dili na mo'y sundon. Kaya ang sundon nga formula, bunyagi sila. Sa ngalan samahan, sa Anak ug Espiritu Santo. And that is the law. Nga matod pa sa Salmos 89:34, dili na usbon sa Ginoo ug dili na ilisdan. Ya, balik ta ni Brad John Porca. Dahan salamat Brad Chok, ug mayong gabi kanimo pag-usab. Akong mag-greeting diya ni Brad Alan Salada diya sa Tubigon, Bohol. So naka-istoryan mi Brad Chok ani Brad. So salamat sa atong Bible excursion sa sementeryo kanang Nobyembre 1 ug 2. Salamat sa atong mga kaparian dinha ug sa atong obispo si Abit Oy nga mao gyud nag-agdan nyo diha nga moanha sa sementeryo. Ug sa atong mga opisyales sa gobyerno sa mas mayor kami hatag og permiso alang sa sementeryo. Nya labi na diha sa kahagnaan, mga parinti na ko diha sa Esperanza, mga liminister nga mga purka, ayong gabi kaninyo, ay nagsunod mo kanunay diha ning duay rep, labi na si Ernesto Roses, ang liminister ni Father Alin Arayan diha sa kahagnaan. Ug sa akong mamanghod, si Bading ug si Domingo, des kagnaan driver ni Padre Alin. Ang lain pangutan na Brad Chok, mura mag na-appeal katoliko man siya social media maning pangutan na Brad Chok na ingon man. Kining katoliko, dili angay mo salig sa Biblia. Kaya ang Biblia, mo na gigamit sa mga protestante, sama si FD Cebu. Nga Biblia na may gisaligan o giparkadakan ni, o sa may katinawan ni Brad Chok, mura mag na-appeal ta ni siya pangutana. Ang atong simbahan nagtudlo nato nga naagyod ang Sagrada Scriptura, ang Holy Scripture, Sagrado Libro, ang Balaang Kasulatan. Kung nato basahon ang Galacia 1:8-9, gipaybaw ta ni San Pablo nga kini mao nga atong tamdanan. Ira pa, unahon nato ng 2 Tesalonica 2:15. Unahon ta na. Nganingon San Pablo, mao ni ang tamdanan sa pagtudlo nga gihatag namo kaninyo. Ang una, mao ang pulong o tradisyon nga wali panudlo nga binaba, dili sinulat. Ikaduha, ang Balaang Kasulatan, ang Biblia. Ikatuo, mao na ang atong magisterium, ang buhing magtutudlo. Mao na ang 2 Tesalonica 2:15, tulo di ang tamdanan sa Katoliko. The Bible, the Holy Tradition, and the Magisterium. Tulo, dili kayo usa lang, no? Pero may nungdanon kayo ang puong sa Ginoo. Kaya matod pa sa Salmo 119, versikulo 160, natingban sa imong mga pulong, O Diyos, ang kamatuoran, ug mulungtad kini walay katapusan. O sa San Mateo 24:35, mahanaw ang langit, mahandaw ang yuta, apan ang akong pulong, dili gayon mapakyas. O sa mauna nga, naanggitay Balaang Kasulatan, nga gamiton. San Juan 3:34, mingon si Jesus, kamo nga akong pinialan.
panudlo ninyo gamitan gyud ang ako mga pulong. Mo na gamit kita sa pulong sa Ginoo. Dili lang kanara ang apostolic tradition. Ya ang magisterium labang magtutudlo sa atong simbahan ato ng paminahon. So sayop na pag-ingon nila nga kanang giwakli nato ang balaang kasulatan. Ang mga nasa laing pagtuo nayon sila nga ang balaang kasulatan ra ang amo the Bible alone, pero sa Biblia tulo gid ay the Bible, Holy Tradition, and Magisterium. 2 Tesalonica 2:15. Mao ning gitudlo ni San Pablo nga matod pa amo ning gitudlo. Pero dunay magtudlo nga lahi nga dili na mogamit sa tu ka kaymanan sa pagtudlo, dili na ato. Isalikway sila. Mao na atong tubag sa pangutana nga gipadangat ngadto ni Brad John Purka o baliktas tong kauban si Brad Rudy Rakasa. Daghang salamat, Brad Sok. Og maayong gabi sa tanan gyud natong listeners ning atong programa Katinawan sa Pagtuong Katoliko. Labi na gyud sa Carbon Market, Barangay Ermita, Cebu City. Nila ni Flore Abanto, Winnie Miro, og ni Genesis, Veronica and Mary Rakasa. Maayong pagpaminaw kanatong tanan. Karon ba siya aritos kasuratan sa Jeremias 26:4. God said, "You must obey me by following the teachings that I give you." Sa Binisaya pa, ang Ginoo nag-ingon, "Kinahanglan sundon ninyo ako, pinaagi sa pagtamod, sa pagtulunan nga gihatag ko kaninyo." Jeremias 26:4, kinahanglan sundon nato ang Ginoo. Sa Hebreanon 6:18, sa maayong balita, Biblia nagkanayon, "The old rule is set aside because it was weak and useless." Hebreanon 6:18, sa Binisaya pa, busa ang karaang tulumanon, ang Old Testament, gisalikway, tungod kay huyang kini, ug walay hinungdan. Hebreanon 6:18. Sa Juan 7:19, Moses gave you the law, didn't he? But not one of you obey the law. Juan 7:19, dili ba naghatag man si Moses kaninyo sa balaod? Apan walay usa kaninyo nga nagtuman niini. Juan 7:19, ang balaod ni Moses wa gyoy nagkatuman. Paliw ko nung patinaw aning Bradsok, nga wa may nituman aning balaod ni Moses Bradsok nga amigo man ni pinangga man ni Ginoo. Paliw ko patinaw Bradsok. Salamat kayo, Brad Rudy, sa imong mayo nga pangutana. Nga ang Ginoong Diyos nga magkagagahom diya sa Isaiah 34:26 nga mingon ang Ginoo basa sa kong libro kaya ako'y nagsulti niya na wala usa niya na nga nakulang. So paibaw gis Ginoo giagda kita nga mubasa siyang libro kay siya nagsulti niya na. Kanya mao lagi nga ang pangutana ni Brad Rudy nga pemugatan magis Ginoo nga kamo nga nagasunod ka nako, may bawaan akong tinuod mo nagsunod kung nagtuman mo sa mga panudlo nga akong ihatag ka ninyo. Jeremias 26:4. Yan sa Hebreanon 6:18, nagingon nga naay balaod nga pahunungon nga katong daan ng nagkatigulang na kini pag-ailisdan ng bagbo. Kay kung wala pa untay kakulangan ang daan, dili na iipon, dili na ipada ang bago. So, mao na ang katanungan nga ang mga balaod ni Moises matud pa sa Balaang Kasulatan, dili makaluwas. The law of Moses, dili makaluwas. Na sa Hebreanon 23:39, dili makaluwas.
Muna nga ang balaod sa Dios nga gitudlo sa Dios makaluwas. Mo ning giingon niya ni yadong datong ulitaw. Dong kung gusto kang malangit. San Mateo 19:27. Tuman na ang mga sugo. Kung gusto kang malangit, tuman na ang mga sugo. Ya sa Roma 2:8, ang balaod nga na ang Espiritu ni Kristo mao ni ang makapaluwas kanato sa kadautan o kasalanan. So, mao na nga kantong balaod ni Moises, dili man makaluwas. Si Moises man ang naghimo sa mga balaod niya busa gipahunong na kay dili man makaluwas. So, dunay kahuyangan dili sama sa pulong sa Dios nga matud pa ang imong mga pulong o Dios natingban og puno sa kamatuoran ug kiniwalay katapusan. Salmo 119 versikulo 160. Mao na nga itong ikapaambitubag sa may pangutanan ni Brad Rudy Racasa. Ngano nga dunay mga balaod nga gipahunong ang balaod ni Moises nga nasigutan sa Hebreo 6:18. Alita balik ni Brad John Porca. Salamat Radjok, ug ato na greeting dia sa Itson Macron. So magkita-kita ta karong Nobyembre 29 o 30 puhon. Manamis Radjok niya, Team Cebu ug Brad Adam ug ang uban pa nga mga kauban labi na dia sa Matalong Lite. Sa bulan na John? Nobyembre 29 ug 30 Radjok, duha ka adlaw gihapon ta. Oh. Birnes na ug Sabado gihapon Radjok. Sa Itson Macrohon Saudin Lite. oh. Unya, akong pangutan na Bradchok, ug naabot greeting dahil sa Marigondon, nga naan may silang na hospital ko. ako tong kauban nga naa sa hospital, so atong yampo. Nya, labi na dia ni Rumi Danyo, atong presidente CFD Marigondon chapter. Nya, sa mga kaubanan diha, mayong gabi ikanyong tanan. Labi na ni Cornelio Amit, nga murag 89 na may edad. Idara na gyud sad. Pero mubarog gihapon muwali. Mauna ang nindot. Ang pangutanang nasugatan to Bradjok nag-ingon man nga mura maglahi man ni pangutanang Bradjok. Maingon man nga kamong mga Katoliko maingon nga ang papa ninyo dili masayop. Apan naunsang pagkaunsaa nga na may papa nga bata man dili ka masayop bata man. Ang pagpanudlo niini sa Katoliko. Aber, unsa kuno'y katinaawa na ni Bradjok? Bata mo ubis atong papa. Ang katinawan ni mo ang mga pung gyud sa Dios. May tungod sa simbahan, kung iglesia nga gitukod ni Kristo, nga dunay mga pangulo. Sulat man na nga sa simbahan dunay gingon nga tahuran ninyo ang nangulo kaninyo kay sila nagtukaw sa inyong kalag. Kung ninyo tahuron, may ubos sila ninyo kay sila nagtukaw sa inyong kalag. So doon ay mga pangulo. O ang pangulo nga di makita, mao si Kristo Jesus. Ang pangulo nga makita, mao ang Santo Papa, obispo nga pilion sa mga kardinales. O kardinalsan nga pilion sa mga kardinales. May mo siyang pangulo. Unya, nasuot man sa Sagrada Escritura nga kining simbahan nga gitukod ni Kristo tungod sa kamanungdanon sa pagpanudlo niini kinahanglan ampingan o bantayan nga dili gyud ni masayop. Muna na sa balang kasulatan nasa unang sulat ni San Juan, the first epistle of John, chapter 2, verse 27. Ono Juan, kapitulo 2, versikulo 27. Nga nagingon ang Diyos, og mahitungod kaninyo ang dihog nga nadawat ninyo, gikan kaniya. At pagika sa Espiritu Santo, gikan ni Kristo, nagpabilin diha kaninyo. Muna wa na kinanglana, nga doon na pa'y manudlo ninyo.
kay kamo nga nagpanudlo gigiyahan man sa Espiritu Santo. Og sa inyong pagpanudlo ang inyong gitudlo dili bakak og daotan. So makita nato ang mga puong nga ang maong pagpanudlo dili masayop kay gigiyahan man sa Holy Spirit. Uno Juan 2 versikulo 27. Mao na nga kanang ingon nga ang atong Santo Papa dili masayop dili masayop sa unsa man sa pagpanudlo sa tuluhuan ug pamatasan, faith and morals. Dili na siya kasa. Pareha ra na siya nato nga tao. Magkasa sad. Makahinulsol sad. Magkumpisal mo ganing Santo Papa. So, apan ang punto din mao ang infallibility of teaching. Sabi siya pa, gigiyahan, gimanduan si Ginoo ang simbahan. Nga siyang pagpanudlo, gawas nga kinigipasigid sa pulong sa Dios, dili pagyud masayop. Kaya mo may mabasa na to sa 1 Juan 2:27. 1 Juan 2, versikulo 27 sa first letter of John. Dili Ebanghelyo sa ngalan sa Juan. Kayang dihog na kaninyo. Og tungod di ana, nga dili kamo makatudlo og mga bakak og dautan nga panudlo, kundili ang inyong gitudlo mga matarong. So, mo na infallible regarding faith and morals ang Santo Papa. Yan atong paminawan si Brad Rudy Racasa. Daghang salamat pag-usab Bradsok o maayong gabi diha sa Sitio Ulap, Basak Pardo, Cebu City. Nila ni Tayox Limbaga, Eloy Ansaneng Laraga, ug Luis Antomo Abing. Maayong pagpaminaw kanatong tanan. Karon Bradsok, aditas kasulatan Bradsok sa Mateo 13:34. Jesus used parables to tell all these things to the crowd. He would not say a thing to them without using a parable. Si Jesus migamit og mga sambingay aron pagsugilo na ining mga butanga ngadto sa mga tao. Wala siya gisulti kanila bisag unsa nga dili pinaagig sambingay. Mateo 13:34. Sa buhat 10:34, sa maayong balita Biblia, Peter began to speak. I now realize that it is true that God treats everyone on the same basis. Si San Pedro mingon, karon naila ko na nga ang Dios walay pinalabi. Buhat 10:34, klaro kayo ang Dios walay pinalabi. Sa Lucas 12:32, sa maayong balita Biblia na kanayon, do not be afraid, little flock, for your Father is pleased to give you the kingdom. Ayaw kahadlok gamayng panon, kay ang inyong amahan nahimuot sa paghatag kaninyo sa gingarian. Lucas 12:32. Akong pangutana ani, wa man kay pinalabi ang Dios Bradsok. Ngano ang gamayng panon raman mo iyang luwason? Paliw ko no patinaw ani ang madagko di ay. Paliw ko patinaw ani Bradsok. Salamat kayo, Brad Rudy, sa imong pangutana nga undanon kayo. Nga, gipili sino gitawag, ya gamay nga pundok o kini iyang gitagad sa pagka inangkon, iangkon sa Diyos. Gamay nga panon. Muna ang pangutana, how about the small group? Katuloy nga mga nagkong grupo di ay. Katong nagkong grupo di nala nito tag doon. Kitaggan mo kayo mong gamay ra. Ang katanungan niya na sa kasinugdanan. Dusi na gusto ka tinunan ni Jesus. Yan itubo sa Adlaw Pentecoste's na mo ng 72. Gamay ra gihapon. Pero na may saad Ginoo ay lang kabalaka matulpas Ginoo. Kay kadtong gamay nga panon nga gipili o
gimahal nako ang Jeremias 30:19. Ang Jeremias 30:19 ningon, ako silang padaghanon kadtong gamay nga panon. Nya mingon ta nga, ang dakong panon biya na sa Ginoo. Nahimo namang ang gamay nahimo namang dako. Dili na naman punto. Kadtong early Christians chosen by God, 12 dosira. Ya, abot sa Pentecostes, doon ay na-converter, na 72 na. Pero gisaaran stagna ni Propeta Jeremias, 1:30, tudling 19, nga akong mga pinili, akong gitawag, ug ako silang padaghanon. Dili kay muhunong las pagkagamay. May mo gyud daghan kay padaghanon mas Ginoo. Pero niya itong panahon na, kay bago pa man ang lakaw o kaugdahan sa simbahan gitukod sa ni Kristo, o Diutera. Kay Diutera mo pa iyang gitagad, kay ang uban na surrounding na gamay nga panon, nagpuyo man sa kalapukan sa pagpagasa. Kadto lasang 12:72 mo iyang gitagad, kay libot kanila, mao man ang madautan. Mao na atong tubag sa may pangutana ni Brad Rudy Recasa, arita ni Rajon Porca. Dahil salamat Brad Chok, kay mura mag-sinjas na si Engineer. So, mayong gabi inis taga Mabulo ni Brad Carlito Sitinta, Mr. Linda diha nga naminaw ni Brad Nulinggo diha sa Mabulo sa kumbinto. Akining suod ni Monsieur Kasare naminaw man ng gabi una. Mayong gabi ikaw Brad. Kaya nga akong pangutan na Brad Chok nga nasugutan nag-ingon man niya imbintos Katoliko. Nga may nalangit na kuno nga mo si Father Jose Manyangat nya nahitabo kuno ni didto sa Kerala, India sa Abril 14, 1985. Nya nakakitag langit, nakita ang impierno, nakita ang purgatorio. Kini imbento ni Katoliko. Unsa may katinawa na to ni Berchok? Sige lang tag-imbento are. Dili na imbento kay nahitabo mo gina. O gana si Padre Jose Manyangat, taga Kerala, India, naroon sa Amerika na himo na siyang kaabag sa mga pare ng Amerikano. Niya nakadasan siya usa ka parokya o usagod siya kag-ila nga usa ka tawo nga ligdong matarong. Og dili na tinumutumo kay ginasigutan sa Abril 14, 1985, padung na unta siya sa simbahan nga adto siya magmisa, gasakay lang siyang motor, doon ay tagbo niya kusukay dagan nga jeep, nga murag nagkarag-karag niya, likay siya, niya padung mo niya, hangtod na damagan o naligsan siya sa jeep, kaya ga-drive, ubog, sa ato pa nakainom og bino. Motong gida ang maong pare, nga daghan na kaigsaman, nabali do ka tiil niya, niya doon na nabali pila ka gusok. Pagabot sa ospital, wala siya ginawa. Niya nadungog niya ang mga doktor. Nganong gidapan nining paria dinhi, nga daghang mga dugo nga niagas, patay naman eh. Si Padre Manyangat nakadungog nga, patay na dahil siya. Moto nangaliupo siya sa Ginoo. Ginoo, walagad po ko kanimo. Luwas ako. Mao nga, samtang gitabangan gyud siya og tambal guban pa, milagros Ginoo, na ulian siya. Ningon tong doktor, Padre, ang imong tiil duha, bali gina, di nakakalakaw. Kada na lang wheelchair, imong kasakyan. Pero magmilagro ka ng imong Ginoo, makalakaw ka, ingni niya ako. Nahitabaw yun, nga nakalakaw sa Padre Manyangat sa milagro kay nagbalik ang bukog. Muragi wildings Ginoo ba? Ang maong doktor nga Indiano, na converter gika sa tinuan nga gingan na to Hinduism, na imo siyang Catholic Christian. Nya, gisuwat gina sa mga doktor ang hitabo nga didto sa iyang pagkamatay, nakita niya si San Miguel Arcangel nga gipasakay siya sa buko-buko og miduo sila, nakakita siya sa langit, kakita siya sa impierno, nakakita siya sa purgatorio. Mo sa
ang iyang testimonyo sa diyang na ulian siya sa kinabuhi, tinuod ug wa siya mamakak. Ug iyan ang gipanumpaan sa Ginoo nga kadtong milagro siyang kayuhan, moalagad siya. Di padugay nahian niya sa Cebu, nakamisa diya sa kining Capitol Parish Church. O nakasulti siya, ang iya sang gisulti, kadtog yung iyang testimonyo. Musa dili na tinumutumo, dili na inbinto, tinuod gayon nga nakakita siya sa langit, nakakita sa impyerno, nakakita sa purgatorio, uban sa kalihukan kaugdahan sa Ginoo. Ginamit ang manulunda kon anghel. Muna atong tubag sa pangutana John ining mga paingon nilang nag-imbintong simbang katoliko. Ya, pasalamat ta sa atong makaigsunan nga naminaw nato. Salamat ta sa atong kugihan kayong engineer Julius Kaputulan o engineer Dudong Lapi. Labi na sad sa atong manager Reverendo Padre Marfel Filmar Phil. Ya, nasa ang programa sa ni Padre Marfil Filmar nga nindot kayong paminaw ang ginganlan o mga tipik o tinipsing sa may balita sa Ginoo. Gitun-an ganiya magpaambit sa mga ebanghelyo mo sa madasigon og nindot kayong paminaw o kini magdahon kay nato sa paglantaw sa atong kaluwasan. Pinagi sa itong pagpaminaw sa programa sa DYRF ni Father Fermal Phil. Salamat. Humana. Nagunato nato. Nya ato sang pasalamatan ng atong makauban, John Purka, Rodi Recasa, si kining Aling Bacalso, Dennis Abarquez, ug si Mado Aquino, kuyog nato. Salamat. Ang Diyos magapanalangin nato. O balik ta ngadto sa atong engineer Julius.